Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Sangpito na ko sa mga tao og Dunya Carmela. Oh, ni uyog. Usa ni linog. Agapita! Agapita! Sus, sino na linog? Wag kila nga litong nga agapito lagi hapon. Magwas ko. Dili mo makababag sa akong pagbiya din eh. Linog ka lang. Si Carmela ko. Kusog ning linugan na. Pero bahala na lang. Ay! Ala! Ala! Matagakan ko ng... Ah! Sibog, Mama Carmela! Sibog! Sibog! Ang bahay nila ni Agapito kalustoon! Tama mo mga silingan! Tama mo! Si Lola Dolor! Pagawas mo! Tabagin mo ninyo! Nagkadugo mo ni Agapito! Tama! Si Agapito ko no! Salamat taon! Salamat taon! Ana, natambalan na ang saman sa ni Agapito. Salamat kaayo ninyo, sir! Nandunor! Ay, obre! Inday, okay ra mo, Inday. Okay na, Minang. Kay migawas man Miss Amo. Si Agapito. Naara ay. Agapito? Sakit? Gamay. Ano wa man dayon ka magawa sa inyo? Ay, unsaon nga naratol man may, nakalitan man may. Kami pod bitaw nang. Suga ito linuga, uy. Ay, dasit ka ba sa laban ni oy? Ay, magbatngon ang tanan ha, magbatngon yun kaya. Bas kuya o pakundo na yung mga aftershocks. Lala, ani patas gawas? Di ta mamalik sa suod sa ato? Ay, dili lang sa Agapito. Huwag ka kakitaan ng atong bay, nahiwi man na. Naparehas kong naong. Ay, pastilan dolar. Bisag nasamad ng imong ono, nakahimo kapag yun sa pagpagkatawa. Lain po kaig mahila ko. Okay naman ko. Hala, Oh, ngano ka man, Agapito? si Mama Carmela. Uy, bitaw na. Hain mo des, Carmela. Paita ining layasa, uy. Wa man ko'y masakyan. Kay, wa man paagi ang mga dahan kay naguba sa linog. Pero bahala na. Lahos na gini akong pagbiyain ni Napita. Dili na ni kapugngan pa. Nilaya si mong Mama Carmela, Agapito. Oo, bre. Hala no? Nga naman. Ambot. Luoyan ni mo ay Agapito. Isa mo tinuon ko kaluoy ni mo. Bati pa kong naong. Bati pa kong kapalaran. Agapito. Kini mo inindot. Iga ko sasad ko ni Aubrey. Kanindot. Wa na gyud ang iyang mga sinina. Milayas gyud si Carmela. Mabalik ko gawas kay basig aftershock pa ni. Ay, pasilan dolor. Magani ko ka magsulti. May resulta dayo ng aftershock. Lala! Lala! Intaw sa kong ako. Nangita na ko. Naanak ka, Agapito! Ay, pastilan dolor. Kanus aka ta makahimog payag no. Aron makagawas na ta dinis evacuation center. Mag-ampo lang talala. Maogod Agapito.
Ay, may piyong sa Agapito. Senyor Santo Niño, tabangi kami nga makahimo na migpayag kay luoy kayo ang akong laladulor. Bisag sa kalisdanan, ako paghihapon ang gihuna-huna ni Agapito. Ay, pastilan, Dolor. Pahibaon ra ko na takon kanos ama dayon ang atong graduation, Agapito. Di na lang tayong paso eh. Unsa? Ngano man? Bati man kay gilinog man. Mupaso gihapon ta, Agapito. Aron matauran kag medal. Valedictorian baya ka, ha? Di na nakinahanglan obre oy. Sus, kahambol gid ani niya, oy. Mo ginay akong ganahan nimo. Ikaw gyud obre. Aray, gihapak lagi ko nimo, Agapito. Ay, sakit ang itong hapak ni mo obre. Ay, mao ba? Hello, sorry. Ay, pastilan, Dolor. Ay, kamang bata pa ninyo. Kamaon na mo maglabing-labing. Agapito, obre. Sinabang ko! Nasa mangyabog! Nabang! Lala, mulin yata. Adali, Agapito. Ay, unsa man ka na ipanghatag nga mga dagko mang truck ang naa. Lala, para imo, gatas. Ay, salamat, Agapito. Unsa may imong nadawat? Ha, kini lala. Ha? Sa amin? Oh, gihatag atong babae. Ako lang sang gidawat. Ambi na ako. Ako ni lala. Ay, ambi na. Ambi. Dili bagiing na naman ti ka kani adto pa. Nga dili og dili ta magtiner og sa amin. Kay? Kay makita ang... basta! Way sa minay! Unsa? Ngano man? Aron kung dili ko maguol, kung manamin ko. Katawa lagi ka, bre. Nalingaw ka? Nagkatawa ko, Agapito, sa imong lola Dolor. Sukad pag yun sa gamay pa kong bata. Wa gyud ko kakitag samin sa mua, bre. Agapito. Ay. Agapito. Lala, malipayon lagi ka. Natural. Natural, Pito. Ito. Kay, di ko'y nadawat nga kwarta aron ikapatukod na tong payag. Kinsa may gahatag, lala? Grupo bang kono to sila sa mga negosyante. Og ang nagtunol na ko ining kwarta, ako og yung gipasalamatan o maayaw. Buutan kay siya. Akong gipaila-ila ay, gipaila-ila naman. Ako bang giila-ila ba? Kay nalipay man ko sa mayong buhat nila nga nang share sila sa ilang mga grasya. Ay, Rinaldo man tong iyangan. Rinaldo Boris? Hoy! Praise God! Ay, patay na to ay! Patay naman din, no? Dugay na kaayo ay ikaw ba? Laing Rinaldo ang nagtunol na ko ine. Makapatukod na tagpayag, Agapito! Agapito, magkaon ako. Lala Dolor, ngangala kay hungitan ti ka. Ay, ako na. Kalain sa daan ng hungiton, oy. Luya man kalala. Ako na hungit ni mo. Ay, pastilan, Dolor. Ayaw lang lagi. Ako ra. Bangon na lang ko. Ay, ipadyo lang pagkaon kay gigutom na ko. Hi. Oh. Hi. Mura nganong nanghupaw ka man, Agapito. Naluoy ko ni mo, lala. Ha? Oy, ayaw ko pakita mo hila ka. Kuhaay kog tubig, be. Basig matukan ko.
O lala, Senyor Santo Niño, ipahimutang una si Agapito. Una kukuha. Salamat kayo sa inyong pagtabang na ko ha sa pag-apod-upod sa mga hinabang sa napiktahan sa linog. Tagas ka salamat sa imong gibuhat, Sir Rinaldo. Angay lang nga i-share ang grasya ng tusuban. E kung mamatay na ta, wamantay mada sa atong lubnganan. ni alagi ka, Aubrey. Hala no? Nalimot ka nga nagsabot man ta nga magdunga tag pangitag trabaho? Ah, hello Lola Dolor. Hello, shampoo! Lala sa doy. Ay, pag-amping mong duha. Mag-ampo ko nga, makakita dayon mo trabaho. Mga play mi Lola kay samtang bakasyon pa ba? Ah, sige na tanagap ito. Makasud ka trabaho, Aubrey. Makasud lagi ka. Wa kay salig sa imong ka-bright? Bright, lagi unya. Kining akong dagway. Laban lang, Agapito! Laban lang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!